Dol, aning video ha. Oh, grabe. Uy, kadakuan yung burger just ko. May gani, wala ng kit. Kuyo, ginapod ko ninyo mag-food trip. Aso pa. Murag imong baba. Sa the longest food trip diri sa Mandawi City, Cebu. Hilain pa kundili sa Park Mall, imong favorite lifestyle mall. Adtoo nato ang mga few of the OG na mga kananan nga mismo naa diri sa Park Mall. Potsero, grabe kadako. Ay, umok! Pwerte umok ka. Siyempre, magsugod ta sa isa sa mga pinaka-OG tanan. One of the oldest Chinese restaurant naa diri. Grabe kadako ani nagpilit ang mga noodles. Murdi ginahan magbuwag. Og siyempre, ang isa sa mga pinakauna nag-establish og unlimited rice diri sa Cebu, naa po diri. Only iced tea, only rice pag yun. Ay dula. Request yung rice ko no, boss. Iya, boss. Tulo. Og lastly, isa sa mga pinaka-OG in terms of cakes, naa po diri sa Park Mall. Sugar-free cheesecake. Dali na. Og syempre, lastly, ang atong atoon ng isa sa mga pinaka-idol ng mga back ribs and kinadakan nga burger. Dako pa sa kong naong sa tanan. Kung mabungog ka ng ilang burger, mas mabungog ka nilang. Mao ang tanawan ni video, kay palamion dito mo sa mga OG food trip diri sa Park Mall, Mandawi City. Let's go! OG sa Burger Steak naa diri sa Park Mall. Grabe Park Mall, ipakyaw niya ang ka-OG diri sa Suluda. Dol, welcome to Park Mall diri sa Mandawi City, Cebu. Kani si Park Mall hay dol since 2009 pagid ni na establish no. Dugay na kay na mall arion gini sa mga tao, dalon nila mga iro, spend time mga family diri, ari mga on, ari mamalit og mga sinina, mag-grocery ug uban pa. So daghan kay diri mga establishment, guwapo kayong parking, wide pagid kay siya. Dol ra siya sa City Times Square, dol ra pud siya sa Mandani Bay ug sa dol ra pud siya sa Bay Hotel. So isa na sa mga favorite go-to malls. Ari pud ko magpalitan og mga pet supply sa akong iro nga guwapo. So first stop sa atong atoon karon, og ingon nila na pinakakaraan na Chinese restaurant si Manila Food Shop na diri sa Park Mall. Idol kayo no? Tara, let's go. Siyempre, di ni basta-basta atong first stop dol. Kay legendary ni. Dugay na ni naghatag og kalipay sa mga Cebuano, over 50 years nagdag-kalipay sa mga pagkaon nilang mga lamian, si Manila Food Shop. Yes, na Manila Food Shop diri sa atong favorite strip mall, si Park Mall. Diyos ko naa. So di na ta maglangan pa, tara, let's go ato ng testingan. Nagyapon na tong katong OG, ganahan ko tong OG na makimi na nagyapon. Nice yung powder. Kapilang? Bola-bola or asado. Ganahan ko kasado kay juicy. Sige, savory di ay. So ganahan ko agatu man akong gipangita birthday pansit kay nako na something special ana kana order sa kuana ha. Og syempre mo order pa tag uban ng mga lamian. Sige, salamat kayo mga buutan og mga maayo kay na sila mga staff. Salamat kayo. Dali ako order ha kay gutom. Sorry. So dol na mga food sa Totobangan syempre no. So solid kay ni siya na diri si Makimi. Og naa po diri ang atong birthday pansit kanton kay birthday na to ron, timing kayo. Og naay lang siopaw po diri. So atong tilawan ila lumpia Shanghai, isa ni sa mga pinaka OG sa tanan. Over the years, the best. Next na po din ang birthday ng pansit kanton. Ang kanindot silang birthday pansit kanton, na sila aning egg na puha, dili na maalat. Quail egg ra gina siyang gikoloran. Og naadaghan kay abunda ng mga toppings. Wow! Ato ni tapos ana. Tanawa. Wa nagtipid. Grabe ka sa iburi nga pansit, Diyos ko. Ganahan pa dito sa pansit kay gagmay ba? Before tamo to silang Makimi. Na ilang siopaw. Okay, unsa man ni bula-bula? Wow! Grabe! Bula-bula. Walay ketchup ay. Kapal mi. Nga ko siyang supaw, murag kikiam. Imagine ha. Ilang bula-bula supaw, murag kikiam. Kanina po, asado. Sabi na init pa, nag-aso-aso. Sus, Diyos ko. Mas lami. May igil lang siya pa dol. Lami lang asado. Mild ra siya. Dili siya like over-commercialized na. So dol na ang makimi no. So nganong gitawag ni makimi? So kaning meat, maki ni siya. So basically pork meat ni siya nga grabe ka sticky. Na nice or sort of pagka-breaded siya.
Og na siya noodles, meaning ana, maki mi ni siya, kinae mi. Ha? Nay ako. Mas lami, kinay ako. Pero naa sila version ani nga, walay noodles, maki ra. So na tilaw na to ilang maki, be. Ito pa na alo, be. More siya kikiam, bay, na bula-bula. Tawa, Maki Mi OG sa Manila Food Shop. Grabe kada ko ani, nagpilit ang mga noodles. More di ginahan magbuwag. Ang lami. The legacy, always the best. Grabe. Grabe. Simple ang lasa mo sa gloomy. Dito ang palabi. Dapat yung mga next food stop doon sa Park Mall. Tara, let's go. Grabe, idol. Dol, next stop sa tong food trip, syempre di ni basta-basta na kananan. Kiperti po din kaujiha. Panahon pa ni sa mga saunang panahon o isa sa mga nag-offer sa mga pinakakaraan ng mga lamian ng mga fried chicken in Cebu. Wanailain pa, di si Sunburst. Nara, may gani kay naa diri sa Park Mall. Inaana ka idol si Park Mall. Gisakop niya tanan mga OG. Ang among pinakabarato sir is naami solo rib kill sir, 198. Solo. Uy, rib kill kay mo na kanong dako, no? Yes sir. Best Dako part kito siya. nila, sir. Ah, nindot, kinahan ko anak. Oh, grabe mi ako na nag-order dito og sizzling. So basically, dili ra fried chicken inyong gina-offer na pud mo ilain. Yes So, sir, nasa din mga soup, nami seafoods, Pinoy classic, on the grill, short orders, salads, and desserts. uy, so bay-ubay gid atong mga baligya gid gyapon, no? Yes sir. Pero syempre, over the years, ang favorite man gyud ni Sunburst sa mga tao ba? Fried chicken man gyud, di ba? Yes sir. Sige, order ko og fried chicken na dami 2 piece. Yes sir, nami double rib kill, double fat. Na to favorite na fried chicken of all time. Nasa katubangan. So tanaw ang hiwa na perting dakua. Dagan siya unod, mas leaner. I think na diri ang duol-duol ang breast na part, mas less ang iyahang skin. Kanindot pa comes with side dishes na siya kaning coleslaw mo siguro ni. Ug napod siya jumbo tambok nga french fries. Ug nakanindot nila dol, tagaan jud ka og kaning nostalgic nga ketchup Del Monte. Dili na sponsored ha. Okay. Init pa yun. Oh, nakaso pa. Murag imong baba. Crispy skin. Check na to. Balansi sa lasa, sa oiliness. Good, dito kayo tamis. Crunchy kayong cabbage. Kani ilang potato fries. Ang nakanindot ang ilang fried chicken dolo. I-smile ra kayo ang ka-pepper, ang kaparaton, tamtaman ra. O syempre, more siya, literal siya nga lutong bahay bay. Sa mga OFW diha o kung maka-remember sa past, comment daw below kung gidala ba mo dire or kani ba inyong paborito po na kananan, comment daw. Mana? O sige. Hopefully na-enjoy mo ani kay ngayon ka since 1971 pa ning hatag fried chicken kalipay sa mga Cebuano. Karon proceed na po ta sa next food trip. Ha, naa pa. Let's go. Siyempre, kung moingon tag OG nga fast food, isa ni sa mga pinaka-idol nato kay over 40 years na nangatag og fast food, ng mga kalipay pagkaon sa atong mga Cebuano. Wanilain pa, hindi lisi. Oh. Di ba? Kabalo na mo. Mao dyan niya gingon nila na the first favorite and forever favorite. Grabe gini ka nostalgic na kay si Orange Brutus, no? Over the years, nanghatag og hamburger, burger steak, fried chicken, ug uban pang mga lamian ng mga pagkaon. Pero karon atong mission is tilawon nato ang iyahang pinaka-iconic na pagkaon. Wa na ilain pa, burger steak. Actually, daghan siya iconic ng mga pagkaon ni lamian. Pero burger steak atong tilawan karon na, kay daghan pa tagkaunon ba yan? Diet ba ita? Steak, uy, grabe burger steak na to. Nagsisling pa. Oh, grabe. Thank you, miss. Grabe kalamihan ni oy. So ato na ni sugdan ha kay mapit pa ba tagdaghan karon Ginoo ko. Oh, di ba? Nakay na sizzling kay hangin kayo. Init, careful. Nostalgia. How ganahan sa una. Labi na dyan tip ako. Ako na butangan jud og gravy ilang rice. Nakuha ko gamay. Sama ni. Oh, di ba? Aso-aso pa na bay, mura na imong baba. Kami jud siya. Sa burger steak niya, dili siya common compared sa ito na andan ng mga burger steak. Over the years, more gyapon siya. Ang lasa, mas improve siya in terms of mas accepted ang iyang panglasa sa Cebuano. At medyo may pagkapait-paig gamay.
Plus, combination sa iyang gravy balansi. Hatag balansi. Kami pa dyan yung gravy. In short, nakalipay ra. Orange Butos, wag po nakadisappoint. Over the years, OG sa Burger Steak naa diri sa Park Mall. Grabe Park Mall. Ipakyaw niya ang ka-OG diri sa Suluda, mausod. Oy dol, ngaan. Ngaan. Nakaroon, kapatan na man. Murag ganahan ako mag-dessert. Dessert sa tana. Let's go. Kay murag puno na yung kaulilihan ng baba. Dol, next stop sa tong food trip, syempre nangita tag dessert. One of the best desserts diri sa Cebu, naa sa Park Mall, si Dessert Factory. Isa sa mga OG, mga over 20 years na nanghatag og mga katamis kalipay sa mga tao na hilig og tamis. Hantod na lang ni taas ang sugar, makaon gyapon sila. Mo na tong mission karon, syempre pakita nako sa inyo ha, ang mga lamian. Tara, let's go. Order na ta. Uy, miss, may hapon. May hapon, sir. Ah, Yung sige. kanang red velvet, sir, at one ang bestseller sa Dessert Factory. Sige, order ko sa. Okay, Then, isa po sa inyong mga OG is ang inyong crepe na may crepe. Yes, sir. Natay mango crepe brulee, sir. Mauni siya, sir. Ang single serve natin. Gana ko itong gamay, tagpila. Yes, sir. Ta 165, Uy, sir. okay ra, 165. Natay kuan, sir. Kaming ice creamery, sir. Factory Fudge. Tag 125 Kana, lang siya, order sir. pa na usa. Aside sa mga desserts, sir, nasa tay mga beverages, nasa Okay. tay mga pabili packs, sir. Nasa tay mga rice meals. Rice meals? Yes, sir. Then, ang mga cakes ninyo mga pambato, na mo ato. Yes, sir. Natay bestseller nga cake, sir. Aside sa red velvet, nasa tay at chocolate now, sir. Then, aside sa mga cake, sir, nasa tay mga sugar-free cheesecake, sir. Nasa tay Sugar-free? Yes, Seryoso sir. ba? Yes, sir. Uy, murag bagay na nako ang sugar-free. Kailangan dyan na sa akong panahon na asa man din ang sugar-free. Mo na siya ang Ano sugar-free cheesecake, Uy, sir. Natay grabe. whole, sir. Nasa tay slices. Raido ko isa ka slice, miss. Okay, sir. Sugar-free. As in, wala din siya sugar. Sige. Ako lang gigamit na sugar, sir. Kay no calorie sugar Okay lang na. siya, sir. At least low calorie siya. Yes, sir. Sige na, may Coke Zero. Yes, sir. Nasa tay So Coke sugar-free Zero, o sir. Coke Zero. Okay, Nice, sir. no? Yes, Puro sir. sugar. Salamat kay miss. Ma-order Thank you, na ko. sir. Cheros mo tik-open din mo hours gapon. 7 a.m. to 9 p.m., sir. 7 a.m. to 9 p.m.? Yes, sir. Nice kayo. Order na ko. Thank you. Thank you, sir. Okay, Dol. So, na itong mga desserts duri. Diyos ko. Nakalula. Pero safety ra gamay kay naatay sugar-free nga cheesecake. Naade na. Naa siya aning The Factory Fudge. Doon ha. Pero grabe niya kasi katakam. Tanaw na siya cherry on top. Ice cream man eh. Nindot kay celebrate din sa Dessert Factory, no? Muhatag nila sila, celebrate sila sa imong birthday. At least malipay ka pa na isa. Lami ilang factory fudge, in fairness. Creamy, chocolate, more siya Rocky Road. Sugar-free cheesecake. Dali na. Grabe. Sugar-free. Yun sa nila pagpa-sweetener na ani po. Cheesecake po siya. Creamy kayo siya. Grabe siya ka ultra dense. Nakalindot, chocolate cheesecake siya. Dili kag cheesecake, dili tamison. Kani may parin mo. Dol mo nila mango crepe. Ako na lang gimix-mix. Ano wow, grabe niya ka creamy. Yan na siya burnt sa babaw. Mango crepe ni isa ni sila mapambato. Ay, kalami ani ba yun? Ang similar na niya is murag mango float. Muna similar niya. Sabi. Grabe ka solid, grabe ka lami. Siguro, so far mo na akong favorite. Ay, ang fudge actually, lami ang fudge. Slemen ko sa fudge. The best ang fudge yapon. Mo na gini ang red velvet. OG. Mo na akong sa pamilyang hiwat. Suwayin na sila. Tuwason siya na ako niya. Next stop sa itong food trip, mangita po tag ka ng solid nga lamian nga Filipino restaurant nga nag-offer og mga solid mga Filipino foods. Siyempre, kung nga na ang imong gipangita, isa sa mga pinaka-idol na kananan Filipino restaurant na dugay na kayo naghatag kalipay sa mga Cebuano is si Chibum. Dol, si Chibum, solid kayo ni sila. Kaya mga pagkaon nila, di basta-basta crispy pata, jumbo, giant, dinosaur, nga pochero, bulalo ba na, or unsa, mga traditional, mga normal, mga Filipino cuisine, ug uban pa mga lamian, apod sila yung munggus, ug mao na ko tilawan karon mga to mission. Ipakita na ko sa inyo unsay mga gina-offer nila mga pagkaon na daghan pa kay klase sama ani, ana, kani, kana, kani o kana. Di ba daghan kayo? Sige, so tanawan ning video, let's go. Dol, ang nakanindot aning Chibum is unlimited rice mo din sila. Nakalimot ko. Unlimited rice, so may problema sa mga hangul og rice. Let's go.
Isa sa mga nakanindot aning Park Mall kay gwapo kay siyang mga landscape, mga garden. As in, nindot kayo daghan yung mga trees. Gina-maintain dyan na, gina-cut dyan na nila pirmi para limpyo, gwapo tanahon. Sama niyo, nindot kayo tanahon, no? Mga green. Pwede mag-date-date diha, magtago-tago. Nantun masakpan, nag-date-date dito sa unahan, walang eskwela. Allah, pwede matulog diha. Og mo na ilahang rotunda, ang entrance na dito, og si Chibom na arapak. Ready na kumuha to. Let's go. Dol, so na dire ang mukbang food trip with Stanley on Media and kaunasan couple na po ang mga kauban na mga banggitan mga vloggers. Sibugan kini si Huhu. Gabing kay live. Tuwing kay live. Avec Floors. Hello. Sir. Hello. Hello. From Italy. From Italy. Ciao belli. Wow. Magnifico. And the Park Mall team na po dire. Thank you so much. So amo nang ikuan. So mga una ta karon og crispy pata. Yes. Kay isa ni sa mga panghambog sa ay sayop. Dol, dol. Asa man ang panit ani dol? Kuha ni Stanley ang panit. Kuha ta gamay oh. Oh, wow. Imo go ingkit sa do. Kami ganit. Cheers. Cheers. Ay, oh, sorry. Terib, magnifico. Ang lutong. Grabe, crispy. Namog Italian diri, so dapat ma-English ta para makasabot. Pangutan na po siya kung kumusta ang crispiness. Sir, how's the crispiness? Eh? Shout out ni Sir Lim ug ni Ma'am Bernie Lim. Ayop. Mga solid followers ba sa Idol Food Trip. Kani atay og batikulon. Ay, atay og batikulon, no? Atay gyud. Og batikulon. Delicioso. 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 No. Delicioso. Next, chorizo. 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 Chorizo di bungkag. Chorizo. Delicioso. How to say very delicious? Sir? Molto delizioso. Mucho? Molto? Molto. Molto delicious. Molto. Pangadol panga. Panga. Kanigi dol. This is very delicious. Puchero Pro Max. Paborito ni Puchero Pro Max. Pro Max. Pro Max Puchero. Puchero Pro Max. Wow, grabe. Juice. Magnifico. Juice. Magnifico. Juice ko. Dako, juice. Kabugat yate. Kagatin na natin na sa mga niya ilahang Puchero. Grabe, kadako. Juice ko. Dinosaur Puchero. Ay, humok. Perting humuka. Murag di chiplan. Na. Yung sa ura na nangatay. Sorry. Delicioso. Kani whole fried chicken ni Dul. Oh, Ay, kalama. murag ko ano, spring chicken ba pero sa Dul, napon sila ni Munggos, oh. Ginanga. Uy, kutsara. kutsara. Kanina Bago or? may Munggos na diri Dul, oh. Ako na lang servings po ng gamit. Kahurot na oy, wagi tilaw-tilawan na. Ay, kalami. Kalami ni Munggos. Seafood ang lasa niya. Kay seafood siyang sagol. Oh. Mm. Na siguro na tahong og shrimp dol, duda na ko. Ay, duda ko. Pang tao na to. Ay, thank you so much. Wala na. Wala na, gikuha mo ni Sibugan dol. Tahong ni Marco. tahong ni Marco. Ni Marco. O tahong ni... Delicioso. Delicioso ang tahong ni Marco. Bugal-bugalun mo mo. Mo na siya bugal-bugalun. Mo na siya ba? Napot sila yung pansit, napot sila yung mga uban ng mga lamian, mga putay. Napot sila ni turta ba ni? Napot sila ni turta dong dawa. So shout out sa imong papa, sige tanaw. Shout out ka Sir Lim, ka Ma'am Veronica Lim. Grabe ay mo palabig tanaw kay gutumon mo. Oh. Ya, Awa na ninyo sa inyong TV mga idol. oh, nakakaon na sa do sila Kenneth, Ma'am Lourdes, Rigor Couple. Thank you so much pagsuporta. Kita Stevie. Kita ka TV. Crab meat na eh. Nami. Rapnik. Nani siya crab. Turta talong na ni crab dul. Kalami.
Nice. Good sa. Lang gawa. Idol, lamig kani nilang kuan dol. Solid kay. Dapat sila panga kung ganahan kag panga. Sorry subong kag og na urot ng panit kay kuha ni Idol Kenneth, iurot niya. Panit niya. Oh, yes. Stainless na dito. Solid kay ni diri sa Chibom kung ganahan kag mga kanang simple ra nga home feel na mga putahe na Filipino foods. Mao niya para sa imo nakanindot, only rice pa. Only rice ba ni dul? Only rice, only rice. Only iced tea po? Only iced tea, boss. Oh, only iced tea, confirm. Only iced tea, only rice pag yun. Oh. Ay dula. Request yung rice ko no boss, iya boss. Tulo. Ato na po sa next stop. Ready na ka sa next stop? Ready na kayo. Andam na diri dol. Pirmi na. Always. Let's go. Ang YouTube ito na gano'n. Do, last stop sa tong food trip, syempre, last na gini kay murag di na gid ako mada. Arita sa pinaka-idol sa tanan mga back ribs, no? OG kay ni sila isa sa mga karaan na nag-establish og mga baby back ribs, mga back ribs ug original nga na-introduce og makabungog na giant burger in Cebu na adiri mismo sa Casa Verde. Naapod siya branch dito dapit sa may Cebu City. Of course, naapod siya branch diri sa Park Mall. Hantod karon na agyapon inana siya ka idol. Manang kuyog ta mga aon ta sa sulod. Tara, let's go. Ikaduhang building, so mo ni na belong diri si Casa Verde. Kuyog siya ni Sunburst, arita ni Casa Verde. Let's go. Dol, so naa na dire ang isa sa mga pinaka-OG na kananan. Siyempre, kuyog na ko ang isa sa mga pinaka-OG na vloggers sa kanan. The king of lechon himself, Stanley on Media. Salamat tayo. Why problema? Basta ikaw doon. And we have also Idol Food Trip, ang king of street food diri sa Cebu City. Bawas ko rin mo eh. Basta na naman eh. But anyway, kani sa tubangan na to, isang kinadakan nga burger sa Grabe. Casa Verde. Let's move on, let's move on. So, mo ni ang Brian's Rib. Sa una, mga good baby pa. Kay baby pa si Brian. Oh, Mga karon- baby back rib. Karon adult na. Ano? Brian na. So, napuntin ini idol na ko ni na burger. Kay grabe Ay, kada tiro. ko. Sa unang panahon, sila gid ang mga nag-offer ng pinakadako na burger sa Cebu sa una. Kung mabungog ka ng ilang burger, kung matukan man ka, mas mabungog ka nila. Kanin, anong mga dagko mo kayo? Ni mura naman nig pound per pound. Una na to, ang Sige, ato na lang anaon. Oh, sige, sige. Pingkito na to together. Sige, together. Togetherness mo na tanawa dol. togetherness. Ay, grabe ka dako. Big bite ni. Ato sa pakita sulod? Tanawa sulod oh. Pakita ni. Oh, Makita. grabe. Oh, Oy, ay, kadakuan ay, nga burger. Diyos ko. Ubay-ubay, Ang ganun. cheese, tomato, lettuce, tanan. Pila ka Ikito na pounds? to. Pila ka kay pounds? Oh? Dili naman Basta yun, bukat siya dol. Amoy squad Okay. together ha. 1, 2, 3, go. May gani, wala ng key. Grabe no? Dabe. Oh. Kaya may ano dol. Well, solid ilang burger no? Anak kanindot, ano, dili ni good for to. Dalag itong pamilya. Dol, mauwa mo kung Uy, mag-cheers. napayusan Ay, kani. Diyos ko, ay pa. Pagsa na lang kita ni. Kay Nag-cheers na dali eh. Sweet pa kahit. Ka-sweet. Cheers! Cheers. Okay, de. Ay, no ko. Pakailangan ko mga memories na to sa una, mga bata pa ta sa Casa Verde. Memories na ko. Solid, milkshake. Mo ni mga Chocolate eh. Grabe. Tinuod, chocolate Grabe. creamy. Yang iyang cream. Oh, Na siya ice cream kani. Ice cream ni siya actually dul. Kana na whipped cream ni ice cream na, ice cream oh. Solid kayo. Oh, grabe. Ice cream din eh. Ay, Di na ako ice cream maurot, chocolate. Nasa kwan. Nasa gipa kaging chocolate oh. Oh, solid kayo. Grabe, dugay na guys Casa Verde. Kaya nung doon ko sa una, mga early 2008, dito ko sa Ramos. Kani doon akong gi-order kami yung barkada, gani, itong sweet, uyab-uyab pa ko na, mga sweet pa sa unang panahon ba. Mga naanami sa una, kilig-kilig, morning. Murag mo balik mo ta sa pagkabata na idol. Ay, Mas maayo na ning ka-sweet sa kadako sa unsay tawagan nila? milkshake? Milkshake. I think this is Milky good Way. for Milky Way shake ko, no? I think this is good for 5 to 6 people, no? Oo, Kasi napas, ubay-ubay gid siya, sulit Ang gid gani, siya. dili na ko tama, no? Kasi dako kay nga burger, dako kay milkshake. Tinuod. Well, sunod ta sa So, mo na gini, ang ilang OG sad. Alright. Ilang Brian's Back Ribs. Brian. Oh, Or ribs. Sige, ay, kamutan may pa. Artist na ito, yung sa fine dining. cheers. Cheers, me. Woo. Let's eat. Dahil lagi ka sa berry eh. It melts in your mouth. Tinuod, grabe ka humok. Medyo sweet.
Lami. Then ang tenderness sa iyang leaves, ug ang lasa, sakto-sakto ra sad. Tinuod yun. Asa maguba imong diet ani kung ingon ani kalami. Mapadagal imong rice. Ugma na, ugma. Daot imong diet ani. Highly recommended. For me, this one is the best. Together with the burger and the milkshake. Adula pa tayo salad ah. May salad na ng tao niya behind the camera. Meron. Anyway, Moni, solid kayo. Dagan pag branches si Casa Verde no, mga over 6 branches ni siya diri sa Cebu. All over Cebu, so wala jud problema kung asa ka pinakaduol. So way gid nila mga OG, kanina mga klase mga pagkaon, OG gini. Pero napas sila gipang serve nila lain mga pagkaon ng mga solid, pang barkada, pang togetherness. Lahat sila tong set na dako pud makabungog. So nindot kay ang Park Mall no, kung moari magani mo Park Mall. Di jud mo mag-goal sa mga kananan diri aside sa mga lifestyle na mga ipang-provide rin mga products boutique or mga store. Naasad sila yung mga lamian, mga pagkaon diri sama ni gikaon ni Idol Stanley. Di jud ka mag-goal diri sa Park Mall mo ari ka diri na parking nga na mga lamin ang pagkaon perfect pang family gyud hasta iro dala kay pet friendly. As in, Idol, once again, Stanley on Media, please invite ato mga idol diha sa imong YouTube. Sa mga followers niya, Idol, please follow Stanley Media. Stay tuned and we will move to next. Siyempre, Idol, kung ikaw, kung watcher ka, kung nakari na kag Park Mall, asay mga memories nimo diri sa Park Mall, yan, asay mo yung mga natuan ng mga kananan diri sa Park Mall, please comment down below. Kung ano sa mga memories niya. Katong inyo nakita ng mga video, kung sa inyo ganahan suwayan or natuan na ba ninyo, please comment below. And please, kung ganahan ka ng video, don't forget to subscribe to my YouTube channel and watch upcoming videos in the future. Once again, Idol Steve with Stanley on Media. Nag-ingon, hingat, hamping, and take care and healthy living na ta. Ha? Storyahe. Bye. Bye-bye. CR dyan. CR.